Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, Happy New Year. Magdi kayo happy ang atong mga naong o paitog, no? Kining bagong tuig 2025 gideclare ni sa atong simbahan og Jubilee Year, adlaw sa grasya, adlaw sa tuig sa grasya, tuig sa kalipay o pagsinabtanay. Ato nang iampo ngadto sa Ginoo. Nya tukma kayo ang simbahan, ang atong simbahang Katoliko nagsaulog sa pistang iglilihi, solemnidad sa pangilin ni Santa Maria nga inahan sa Dios, Mother Mary or Mary Mother of God or Theotokos. Atong iampo nga kitang tanan mahimo gid untang mga anak ni Maria sa atong pulong ug buhat. Ang ato sang mga leader sa mga nasod, sa simbahan o sa gobyerno, mahimo untang liwat ni Maria sa pagdumala sa katawhan nga ilang giatiman. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kalipay niining tuig 2025. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, kanunay magmapuslanon unta alang kanamo ang mga pangaliya ni Maria, Birhen og Inahan, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi og kaluwasan, pinaagi ni Hesukristo nga iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingno ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmanggihatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang ako ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang naong. Mahibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasud dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios, ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya
Ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pag-ila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagduaw. Amahan ko, busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod, kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa midali sila sa pag-adto og hikaplagan nila si Maria og si Jose, og nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Og ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinomdom si Maria niining tanan, ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita, sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo kaadlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siyag Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Galisod ko human og basa sa mga text messages nga magsigig ingon Happy New Year. Sukad pa gid na atong una mao gid nay i-wish Happy New Year. Pangutana sa imong tupad ing nakadtong 2024 happy ka? Ing na kuno. So kining atong pangandoy nga happy niya malinawon, niya pakapinan pagyog prosperous New Year. Mao gid nay gustos Ginoo nga ihatag nato. Pero
Jutay ra kaayo ang makatagamtam ana. Nganuman tungod kay jutay rasad ang gustong maminaw og motuman sa pulong sa Ginoo. Lingay mong tupad ing na karong 2025 din aka makasala. Ing na kano. Na karon ba 2025 din aka makasala. Nya moingon dai na imong tupad ay di ta kapugong anay makasa kita awan na gikondisyon na nimo daan imong kaugalingon nga mosupak gid ka sa Ginoo. Mao man ay atong sagad rason. So gusto nato sagolon ang sala og ang panalangin sa Ginoo. Ginoo, tagai ko grasya, pero sabta lang sad ko kung makasa ko. Ay lang sad ko badlunga kung makasa ko. Pero tagai lang ko grasya, kanang happy ko bisag nakasa ko. Mao na ato. Sagdai lang Lord og ako ning kuluran akong buhok, hatagi lang ko og good health. Pero ako na lang ning kiskison akong kilay kay wa na ko kauyon ani. Tagai lang ko good health. Ako lang ning ipalaygit ang akong palupyan tube. Tagai lang ko good health. Ako lang ning imnan og pills para mga matay ning akong reproductive hormones. Pero tagai ko good health. Mga buangon kay tanong. Unsaon pag good health nga imo namang gipangpatay ang healthy parts of your body nga hinatag sa Ginoo. Paminaw sa Ginoo. Mao na kutob sa naminaw sa Ginoo og nagtuman niini malipayon gyud. Si Maria ug si Jose nga nagtuman sa pulong sa Ginoo, bisag didto ra nakapanganak si Maria sa pasungan. Bisag gisalikway sila sa mga tao, wa sila pasudlas mga balay sa dihang si Maria nagbati na. Malipayon gyapon sila. Unsa may timailhan sa malipayon og malinawon nga tao, dili masuko, dili magyaw-yaw. Ilingay mong tupad. Ing na pwede din aka magyaw-yaw. Pwede ka na nga din adjud ka magyaw-yaw karong 2025. Depende. Pwede oy, ngano gutawng dili pwede. Mo na kay naminaw man si Jesus o si Jose o si Maria sa pulong sa Ginoo, nagtuman man sila niini. Bisag nakatagamtam sila, grabe kayong pagsalikway, grabing pagdaog-daog sa kalibutan, wa gid sila masuko, wa magyaw-yaw, hilom lang hangtod namatay. Si Jesus mao gyapon. Nagsige ra gid siya tudlo, sigtudlo, unyag atakiho na gid siya, hilom. Hangtod gyud namatay, hilom lang. Wa masuko. Naunta kaning 2025 din aunta magsigig yaw-yaw ang atong mga kaigsuonan, labi na ang atong mga leaders sa politika o sa simbahan. Hinaot unta nga dili na magsigig away ang mga managsuon, ilog ana mga yuta o kabtangan nga kabilin sa ilang ginikanan. Hinaot unta Jubilee year maron, mag-uli na unta ang maayong kabubuton sa mga utangan o sa mga giutangan. Di na unta magsigig kinihaay tungod anang utang kay kitang tanan pulos ta utangan sa Ginoo nga maglisod na tagbayad. Ang nibayad sa atong utang mao ang Ginoo mismo nga nagpakatao. Ang iya ra gyung hangyo unsa man paminaw mo ug tuman sa akong sugo. Muna diri sa atong unang pagbasa, ingon panalanginan kamo sa Dios. Dili ta panalanginan sa kwarta, di ta panalanginan sa atong presidente, di ta panalanginan sa atong mga senador, congressman, gobernador, mayor, kapitan. Panalanginan unta tas Ginoo. Muna kami sang mga pari, muhatag mig panalangin, pirmi gid na nga sa ngalan sa Ginoo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mo nang
giingon gid diri og miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang ako ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Na siya nya ato dayong gisulti diri sa atong tubag sa Salmo, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Muangkon ta mga igsoon nga makaluluoy gyud ta. Kun wapay Ginoo makaluluoy gyud ta. Ilingi ay mong tupad na makaluluoy ng naong nimo. Wapay Ginoo kanang naong nimo makaluluoy gyud. No. Muna ay na lang pag-arti-artis imong naong gasto anang kwarta siging pangarti anang imong naong para gorgeous gyud katan-awon. Makaluluoy ra gid tag naong. Udlon ra gining atong naong, makalabira ra gining atong naong kunwap ay Ginoo. Oh, mao gini tinuod. Kaning nagsigwali na may mo komedya na kong sulti pa dir. Gwapo man day kas personal nako. Sus Ginoo ko in taon. Berting katawas lektor sa bitaw no ngano man taon na sila. Nakaklaro ana bisan pagpiyungan. Kami sa una ba, mag-julin na imi, kanang hapak-hapak ka ng julin ba? Ingon na siya niya, kaya nini mo siya, bisag piyungan. Bisag piyungan. Ang basketball, siyot ko na be. Siguro ka, masiyot na siya, sayo na bisag piyungan. Niya, maingon mo, gwapo na spader. Bisag piyungan. Mo na, makaluluoy ra gid ta. Pero tanawa ha, sa atong pagkamakaluluoy, matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, pag-abot na sa saktong panahon. Unsa may nahitabo? Gipadala niya ang iyang anak. Gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya. Ingon nga anak sa tawhanong ginikanan. Unsa may tumong? Aron kita himuong anak sa Dios. Nianhi siya ilalom sa balaod, kaning balaod sa kalibutan, aron luwason ta gikan sa balaod og tagaan tag grasya. Unya matod pa diri sa atong kuan, nindot kayo, ang pinakadakong grasya nga gihatag sa Ginoo nato mao ang espiritu sa iyang anak nga maoy magsigig tudlo nato pag-ingon amahan ko or Abba Father, amahan ko. Nagilingay imong tupad. Ing nanapa diha nimo ang Espiritu Santo. Sa mga buto-buto gabi sa inom kagabi napaka ang Espiritu Santo. Ingon sila, pabuto gitag maayo para malagpot ang mga daotang espiritu. Kanang magsigi kag pabuto, daotang espiritu ka ang malagpot o Holy Spirit? Kaya ang Holy Spirit ra ba, gusto ra ba na siyang silence? Gusto na siya og recollection, hilom. Mabitaw silent night. Sa silent night, nakadungog ang mga shepherds, katong mga magbalantay sa karniro, kay silent man ang night, nakadungog sila o holy night. Awa mo ka, di ninyo makonek. Muna, nakadungog sila nga tinaw sa ilang utok o sa ilang dunggan o sa ilang hunahuna ang pulong sa anghel nga nag-ingon, pagdali adtuan ninyo aron makita ninyo ang bag-ong nataong Mesiyas, ang timaan mao kini, ang iyang mama si Maria, ang iyang papa si Jose. Unya naa siya naghigda sa pasungan. May kain pagka-describe sa anghel na bati na sa mga shepherds na naganda yon sila sa pagpangita niya ng lugar diin tuwa mataw og nakita gid nila. Mao tong pagkakita na nila, ilang gisugilon nga gisultihan sila sa anghel nga mao ni ang sitwasyon kanang bilin. Mao nang sitwasyon, naa si Maria, naa si Jose, naa sa pasungan ng bata, gilibutan sa mga hayop.
Nakita na nila, sala, tinuod lagi, mao gini ang hari, kay ang gisultis anghel dito, mao magyud ang ilang nakita. Hindi ko na belingi ay mong tupad. Naon sa gisultis anghel ni mo gabi. Naon sa gisultis anghel gabi. Wa may anghel nagpakita nako. Wa man ka maminaw. So ay paminaw. Karon iguli nimo na Lord, unsay imong isulti bahin aning akong anak nga tapulan kayo. Unsaon ako pagkakita nimo aning akong anak nga nagsigilag duwa aning computer, niyag pasimbahon matugra, niyag pakatulgon di matug kay magsigduwa. Unsaon ako pagkakita nimo? Naada yun ay isulting anghel, basta maminaw ka, pero magsigi kag yaw-yaw, kamo mga buangon, kamo mga animal, kamo mga ana, adi ka kadungog, kay ang imong madungog, ang imo ragyong tingog, nga gitudlo nimo sa yawa, dili sa Espiritu Santo. Muna, diri sa atong ebanghelyo, ang mga shepherds nga nagdali og nakakita sa Ginoo na mauli nga nagkanta og kasadya ning taknaa. So gikan sa silent night, nakita nila nakadto day holy night, sa na-experience na nila ang kamatuoran sa holy night, nang lakaw sila nakasadya ning taknaa. Bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Unsay timailhan sa dunay bag-ong kinabuhi, magsigi naghigugma sa iyang silingan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na akong i-promise. Okay, sabat na ko. Ing na akong i-promise. Din adyo ko manglibak. Ing na. Okay, kasadya na good. Naday sadya mo libak. Nya pakapini og ingon nga magsige na kog palit og slot. Gana, pero tilipaya ni mo. Lipay pang atong simbahan, lipay pang Ginoo, lipay pang mga kabos. Pagkanindota na, hinaot unta nga ang bag-ong tuig 2025, mahimog yung bag-ong kinabuhi. Manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, ning saka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria na tao ang atong manunobos. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pagampo alang sa kalinaw ug moingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw maghatag og kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan, kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel, sa dihang siya nagpakataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw maghiusa pagbalik sa nagkabanging mga nasud aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw ug mag-ugmad alang sa ilang tingusbawan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo.
nga ang prinsipi sa kalinaw magdasig sa atong mga pangulo, nga higugmaon nila ang kalinaw, aron maghago sila alang sa kaangayan, ug manalipod sa tawhanong katungod, sa ingon maghari ang kalinaw sa atong kayutaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw mubuot nga si Maria, ang inahan sa Dios ug rayna sa kalinaw, manalipod unta kanato sa iyang kupo aron mabatunan nato ang kalinaw diha sa atong banay ug kalinaw sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw mubuot nga sa halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw mubuot nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw mubuot nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw mubuot nga ang mga kalag sa atong mga minahal nga mitaliwan na, ug sila nga nahikalimtan makadayon na sa walay katapusang kalinaw diha sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Langit nung Amahan, dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang hinungdan o kahingpitan sa tanang kaayuhan, itugot nga mahingpit unta ang among kalipay nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo, samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga magadayeg kami, magpasidungog ug maggasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen nga inahan sa Dios. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagka-Birhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas ug dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagadaig sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalinaw. Kalinaw sa 2025. Pero mahitabo ra ni sa mga tao nga sama ni Maria, ni Jose ug sa mga shepherds maminaw gyud ug magtuman sa pulong sa Ginoo. Salamat sa nagtuman sa sugo sa Ginoo nga moalagad nato. Ato dihang pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, atong mga love offering assistants, mga sacristans, atong parish personnel, ang atong lectors, salmista, ang atong IT, ang atong choir, ang San Vicente Choir. O ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Aproniano o Mrs. Sabiniana Garcia and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, padayon ang atong misa karon, Sunday Mass schedule, hangtod sa alas 7 gabi. Niya, padayon sad mo o wala sa kuroy report sa atong slots, kay holidays man, ato lang tingbon. Pero padayon tagpalit sa atong slots, labi na ang atong SBF DAG para sa atong kumbento, tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ang ato sang special slot para karong January sa atong pista ni Santo Niño sa atong parokya, Santo Niño's Healing Gifts, tag 100 pesos per slot. Naasad ni siya 25 slot challenge kay in honor of the 25 years jubilee year nga tag 2,500 per challenge. Inaton ta inyo sa ning suportahan. Unya, ang atong pista senior dinhi sa atong parokya himuo nato sa unang Sabado sa Pebrero. So first Saturday of February 1 mo na atong pista. Ang 9 days na ataanay motorcade. Sa 9 days, nya ini ka February 1 na atay street dancing, Sinulog street dancing. Nya naasay Sinulog showdown sa atong 5 ka barangay. Mag-contest sila. Barangay San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla o Lataban. Showdown. Ano magwa malipay. Mao na siya. Unya, padayon natong suportahan ang atong mga kalihukan dinhi sa simbahan
nga makahatag og kayuhan sa atong katilingban. Manindog na tang tanan. Human sa final blessing, ako mong blessingan og holy water kuyog sa atong lay minister. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. iduko ang inyong mga ulo ug dawata ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen kay pinaagi kaniya, nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo nga karong adlawa nagkatigom nga badasigon aron pagsaulog sa pista ni Maria inahan sa Dios, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon og sa mga ganti nga langitnon. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria. Padayono nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kining santos nga bendita magpahinomdom nato sa atong bunyag ug magtugob kanato sa grasya gikan sa Espiritu Santo. Amen.